Mga idol. O dera tong kuha mga idol. Tilapia, bato sang iwan. Kuha po kong alimango sa kabuk mga idol. Okay, ito mga idol. Pang ulam lang mga idol. Ano? Ang iba maliit po mga idol, pero kinuha ko na lang mga idol. Yun mga idol, maayong gabi sa tanan mga idol, no? Maayong gabi Luzon, Visayas, Mindanao. So karon mga idol, mamana ta mga idol. Mamana tag tilapia. Kinila po dato ang i-content karon mga idol. Tilapia sa ta kay hinay kay agas tubig di ta ka taod og basnig. So direta sa basbuka na dapit mga idol. Ay, suko sa ta diri mga idol. Murag bintahan ni mga idol kay murag ako pa'y nakauna ba. Oh. Puas iro eh. Kuratan ako mga idol. Ito dag iro. So karon mga idol, update ko lang kayo mamaya mga idol no. Pagkakuha ta mga idol ba. So let's go na mga idol. So diri ta dapit mga idol. Medyo lubog ng tubig mga idol. Okay, tilapia ni mga idol. Makita. Bili maklaro mga idol, lubog ang tubig. So balhin tag ispat mga idol. So dito sa ibabaw. Sindalan lang ta diri mga idol. Grabe, lubog ang tubig. Gagmay mong taob karon mga idol, mo lubog ang tubig. Tilapia mga idol. Mga idol. Okay, mga idol. Labi ng kadagan karon mga idol. Makasibat karon mga idol. Iwasan tali mga idol. Idol. Tilapia. Idol, unang huli, tilapia. Idol. Yan. Oh, di ara mga idol. Tilapia. So, okay, bali mga idol, niyan lang mag-video mga idol, no? Hindi ko maka-video sa pagtira mga idol. Kay laom kay lapok. So karon mga idol, anak ko dito sa baybay no. So pasensya naging mga idol no nga wala ko naka video ganiha kay laom kay lapok mga idol, delikado mabuhian ato ang cellphone na wala kay pang kamera mga idol. So nakakuha gyud ko mga idol. Tilapia. So ako ra na ipakita sa inyo karon mga idol. So ako pa na yung hugasan mga idol. Hugasan mga idol. Ako dito sa baybay. Dera tong kuha mga idol. Tilapia, bato sang iwan. Kuha po kong alimango sa kabuk mga idol. Okay, ito mga idol. Pang ulam lang mga idol. Ano? Ang iba maliit po mga idol, pero kinuha ko na lang mga idol. Ito rin yung hugasag balik karon mga idol. Ako na ipakita sa inyo mga idol. Alimango mga idol. Dagko na tilapia mga idol. So sunod mga idol, sunod nga episode mga idol, magdala ko og kuan, magdala ko og lambat ako itaan kakan kay tilapia mga idol, pero idlas gi guys tanan. Gwapo kayo og naay pangharang mga idol. Mga limango mga idol. Ako lang gipana mga idol. Ito na yung hugasan mga idol. Gutro. Taas na ito gutro mga idol. Uli na po mga idol. Gabihin na po mga idol.
mga idol. Libre na pang ulam mga idol. Sa pag mga itong flashlight mga idol kay ang silaw kayo kung makatubang sa atong kamera mga idol. Yan. Yan mga idol. O karon mga idol, muuli na ako mga idol. Oy, akong pana mga idol na bilon. Dili na may mga pana mga idol. O baklay-baklay lang sa tadi mga idol. Kamulo putag kon ba magmarites ata ba? Marites ata mga idol ha. O dulo mapauli mga idol. O may na lang nakakuha tag kuan pangsudan. O sunod mga idol, basin ugma, pohon. Magdala tag kuan. Magdala ko og kanang lambat mga idol. Nga magbalon po ko mga idol para makablog ta sa kuan. Nga ilahi na po dahil ako sa pagkaon no. Ana na lang ang atong buhaton ni mga idol. Gabiin naman mga idol. Gamay ang bukana na bilin nyo. Sila kapilot. Lubog po yung tubig mga idol. Sinaw pong tubig mga idol. Daghan-daghan yung tagko. Tilapia. Kaya di ba klaro mga idol eh. So karon mga idol, dire lang nato tapos itong video no. So atong kuha. Igo na kita makasudan-sudan na kita ni mga idol. Apit pagin mabili na itong pana mga idol. So next vlog lang po ito magkita-kita mga idol. So daghan kayong salamat oh. Abang-abang lang mga idol. Bye bye.